Sunog! Miulbo sa lagtang dakbayan sa Talisay kaganang buntag. Dulaan sa 40 ka mga panimay ang naugdaw. Ang mga nabiktima igo na lang sa pagpanguykoy sa unsa may ilang mahimong mapahimuslan pa. Kapin sa 2 milyones pesos ang danyos nga gibilin sa maong sunog. Ang dugang detalye pinaagi sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Yes, Bob, Lan, Cecil, moabot sa 50 ka pamilyahan ang nawad-an sa ilang panimay tungod sa maong sunog. Ug dulan usab sa 200 ka individual ang napektuhan. Ang pag-ulbos sa kayo nakuhaan pa og video sa usa ka netizen sa dakbayan sa Talisay. Bisan sa layo, klarong makita ang dali nga pagdako sa kayo nga miugdaw sa mga panimay. Og ganihang buntag, mao na kini ang sitwasyon. Pipila sa mga nasunugan nang uykoy og mga butang nga pwede pang kapahimuslan. Lakip sa mga nasunog kining multicab og motorsiklo. Matod sa Talisay City Fire, nga nadawat nilang alarma sa sunog pasado launa kaganihang kadlawon, nga daling giisa ngadto sa third alarm. Light materials na yun, napoy mga kuwan, mix siya, mix materials. Ito daling nakakatam sir. Yes ma'am, kay kuwan medyo sikit-sikit gyud ang mga balay ma'am. And isa po na kuwan nato ma'am, na-encounter nato dito kasi nasa sa ubos. So ang access sa atong fire trucks is dito ra gyud sa taas. Ang init naman kayo ang akong kanang gidaan nga kanang saw, kay plywood naman ni bangon kayo, baho na sa keng guma, pag update ko sa pultahan, ningari ko sa pikas banlay, kabaw may kung wala nagpuyo diri. Pag tanaw na ko sa ilang silong, ang kayo, dakuan naman siya, dako naman kayo. Nakikita na dyan akong sunog sa amo ang tapad. Moto pag kuan ni dagang ko sa suod, nagkuha akong bana og tubig, ni kabya siya. Kay gitabangan lag bubo diha, di naman mada. Matud pa nga nagsugod ang kayo sa panimay nga iya ni Rene Bautista nga gingong gipaabangan. Apan natul sa hitabo, way tao sa balay. Hinungdan nga padayon pang gisusi sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog. Samtang nanawagan og tabang ang mga nasunugan. Tabang para maluoy in town mo. Para mabalik ta na mo mga balay kapuy-an. Katokod, asa tag-iya sa yuta. Babalik mi tukod. Coordinate na po mi sa DS kaning mga continuous nga mga meals nila for the following days. Clothings nila, clothings para sa kaning mga higdaanan, mo na kinahanglanon nila kay tanan mga basic needs nila kay man jud sila nada. Ang sunog nagbilin og 2.5 million pesos nga balor sa danyos. Bob, wara hinuoy na angol o nakalas sa maong sunog. Samtang diha silang gym, temporaryong gipaistar ang mga nasunugan. Ug ang barangay ganihang buntag ang nideklarar na sa maong lugar nga nasunugan nga ubos sa state of calamity alang sa dinili ang pagpagawa sa pundo aron idugang og tabang sa mga biktima. Bob? Salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.